alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. This is, O Lord, in these gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Excuse me. Magaling ko. Morning. Morning glory. Yan ang hatsita guys. Mga tawag na guys. Morning glory. Ang morning glory kay katumumuta. Ano ba? Grabe kayo makahukad sa Amiga Ads Vlogger guys. Para dili na magwan, dogang. May buntag day guys! Welcome back to my new vlog here in my channel. Hashtag Amiga Vlogger and Ads Vlog. It's November 7. Oh, wala na ako na sayot guys. Tanaan ako daan sa calendar. It's November 7, 2020. So, unsa na sad kaya itong buhaton karong adlawa no? Sabi, daw tubig guys. Unsa na sad kaya itong buhaton? Nakamove on naman may bahin sa among irok. So, magpadayon ka. Mingaw na mi guys. Wanay mag-awukaw. Wanay kung ka ng mga alas 10 sa gabi, wanay magkaul. Magkaul man to. Kita siguro siya di mao. Hi to all my subscribers. Hi sa inyo tanan. Advance Merry Christmas. This is for you all guys. You want ketchup? No. What? Iwas ako kung labaron. Yan naman ko ihumulan dahil gabi eh. Ang dami dito. Kuhan man ito mga karsonis ni Anthony. Ang mga uniform. Pero ito guys, pag hinamis o niya guys, pag human mong pamahaw, nakapanimpuwak man akong bana o abana kagahapon sa hapon pag off niya. Nakapanimpuwak siya abana guys manay amo ang hindi namis. Yung nga nami ani. Ay guys, sakto bang lasa? Dili sa tamis. Lain na bang timpo eh. Sa baka na. What? Orang muda kong naman guys. Ga, no? Ano pala itong niagi ba nga wala ko nagamit sa FRONTROW number 3 PAPAYA soft bar. Wala ko nagamit ito guys. Bata mo lang ma-diferensya. Mas arang-arang akong naong yung karoon na nakagamit ko ang FRONTROW nga product. Kinamag ko. Nag-request ako ng sister. Dali daw magkaon ng kinamag. Hi to Josephine Paluya. My beautiful sister. Ano siya? Aso ba sa gabi? Dili sa tinindoro. Saan ka yung anak ko na? Lain naman po dito. Saba no? Nagkuan guys. Pasensya na mo. Nag-mower. Magsilingan. Makadungog mo.
Hindi mo nanunan akong background ng tingog sa mga. Ah? Ito na lang magbuhat sa inyo. Sinuod baka tungkuan na? Ano bang? Balita ba? Na. Kuan. One, two, three, four. Ay, dito man sa Amerika. Dayo ra ba na Pilipinas, Amerika, pero mura man kung maka Yung list bitin. nagkuan naman ay sila dito guys. Presidential election na. Muna dunggan din napildi daw si Tito Trump. Nya. Nya nya. Maganda na di makadawat sa kapildihan. Kung gayon sila nag-rally. Rally. Do not talk when your mouth is full. Children, do not talk when your mouth is full. Ito pa, kung di adult ko no? Ano? Parang pala. Ang kami gupoy food oh. Sapa po! Kaya naman mamahaw. Kaya naman daghan kaunan sa pamahaw. Diyan, balis mo kita. Kaya nagan man ito. Nagan man ito trabaho. Yung pagpapain mo mas hapon. Ang dili maayo magkaon o daghan ka ng gabi. Kaya nga no, hindi naman cute akong lawas, anak. Kasi relax na ba na ako? Di ba nga, hindi na yung ayaw sa Ay, panong nagkatog. No, kanang gabi, di jud na ang ngayon magkaon daghan. Ang pamahaw ra kay ang pamahaw taas pa man kayong oras ato iliyok-liyok especially sa amo. Nga niya sa balay dahil kay liyok ko ng trabaho. Pero ka nang magtrabaho, labi na second shift kaon dita. Okay naman na. Kaya nagtrabaho man tao, unta nagtanga. Excuse me. You guys, makikita na sa tama niya guys. Gahan kami ka na i-insert maan nga vlog na, lili lang sa pagpamahaw. At ang mga Saturday activities na, makita-kita ta. Diwa sa may pamahaw. Minam is, kunang isa. Sana everyday no, na yung ano. May gamay na babaki mo lang na ano. Char! Ano? Ana ba? Ship, ana. Para sa kuaw. Kaya ship. Paana na ba? Pag-ibo, ano na lang? Kung magamay mga butang at ito na may mauna o ka. Gamay. Maana ba? Maulahi rin ka gamay. Ato ang yan. Kung bilbil mo rin maulahi ka gamay. Ano siya nga? Hindi nga magbanat kong kaon. Kinaman siya. Buti dali. Huwag mo. Uy mo nakatulog yan. Igutom ko. Hindi nang takagtubig. Bangon lang yun. Naperesyo naman nung sige ng tainin. No? Alis mo po. Ito ito pa humahan. Kakaon din ta. Luna ta nga. Gabi irong.
Dahil mas tubig. Ito na dumduman guys ba? Na nag-follow na ko ng channel mukbang. Na yung content mukbang. Ano gid siya makaon guys? Dili yun lang. Binaan na rin sa mandali ba? Nasunod nito. Pero kan i-promise. Muli sa tamis. Balik ko na dili siya tamis, isa siya tabang. Ako lang. Ay, Kuya Mario kayo, nagkuhan sa ano yan? Pwede buwit ni Kuya niya? Bante. Hindi ako na. Ramay-ramay. Masan sa ilan ito? Wala ito, hindi na ba hindi mo? Hey guys! Sige, We're back guys! Manaman may pamaw. So syempre, manghugas og plato, no? Kaya kung dili ka gusto manghugas og plato, ayaw pagkaon. gusto man. Oh, magkuha ka dito og daon sa saging na daw bi kay matay kasagingan diri guys na aman pero di ato ah. So, dinhiram ikutob guys. We'll see you next time. Bye-bye. Amping ta Thank you. kanunay and happy weekend. Charot. Sama kay Ano nakita itong isipit. Bye!